Good morning. Good morning, good morning, good morning. Wake up early in the morning. Para magluto kita. No? Para iguman sa kaon, malakaw na punta no, padung na sad ta sa ato ang sa ato ang opisina, no? Nasab ako, nagatuktok sa inyong kasing-kasing ug hunahuna, no? Ayaw mo pagsawa pagtanaw sa ako ang feeds ug ako ang mga video para kini usab kini makakat-on usab sa simpleng paagi sa adlaw-adlaw nga mga ginbuhaton. Ano na sa ako, bani ako ninyo sa lain na sa nga adlaw o sa lain usab paglakbay sa lain na usab nga mga ginbuhaton. Mingaw kaayo no, ako ra